Hi bayan, karon kay paniod to pa lang nindot na kayang pamati, init kamay ang adlaw pero presko gihapon ang hangin. Perfect kayo ang panahon bayan para magpahuway og mukaon. Karon udto bayan nagkaon minitakya, simple among sudan pero lami kayo. Longganisa, itlog ug syempre dilis bulad. Ganahan kayo ko sa mga ingani nga moments ba bayan no, kanang walay dali-dali, walay pressure ug naa kay kuyog sa taong makakatawaran nimo bisan way rason. Ang pagkaon murag mas lami kung share gyud nimo bayan sa tawo nga malipayon nga kauban. Usahay tungod sa kabisi nato bayan, malimot nga ang kalipay usahay makita ra sa mga simple nga mga butang. Sama sa pagkaon nga lami kayo adlaw nga hayag. Mao bayan di ba? Busa karon bayan samtang nagkaon mi magkatawaran mi ni Takya ug akong kasing-kasing murag na puno og pagpasalamat. Dili man ni bonggang nga paniud to bayan pero para na ako sa nika hinungdan nga makadungag sa grass nga adlaw. Batakya bitaw bayan hinaot unta ikaw pud makapahuway karong adlaw makakaon og lami ug makakita og kalipay sa ginagmay nga butang. Kay ang kinabuhi bayan dili lang sa dagkong butang makita ang kalipay na ara gyud sa atong kasing-kasing ug sa mga tawo nga naa sa atong lamisa. Maayong agtubayan o enjoy lang diha. God bless!